from a life far away. Christ-centered and Bible-based songs and messages. DXXM 97.7 FM, People's Radio and Broadcasting Services. Mga kaigsoonan, mga kaigalaan, kumusta? Kini nga huni, mao itimailhan ang atong programa, ang kaibulungan nga plano sa Dios. Musulod na usab sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay, sulod lamang sa saka oras o tunga. Kini nga programa, gisponsoran sa Mindanao Grace Doctrinal Mission or MGDM, ubos sa pagdumala ni Pastor Babrio, gisuportahan usab kini sa mga lokal nga kasimbahanan sa Davao Region, Grace Christian Church, Alcantara, Comunal, Tibungco, Davao City, Grace Christian Church, Panabo, Davao del Norte, Grace Christian Church, Libwak, Tugwak, Island Garden City of Samal, or Igacos, Grace Christian Church, Ula, Los Amigos, Davao City, o Grace Christian Church, Overview, Ilang, Davao City. O doon na usab dahil kita yung mga kaubanan nga mga kasimbahanan iksoon gawas diri sa Davao Region, Davao City. Ang ilang mga address makita sa Baliki Grace Christian Church. Purok Uno, Dwaling Alyusa, North Cotabato. Ubos sa pagdumala ni Pastor Dominador Capablanca. O sa kasikbit lamang nga lugar, naapo diha sa Purok Waling-Waling, Poblasyon 2, Midsay Up North, Cotabato. Ubos po ka na sa pagdumala ni Pastor Jose Melzar Toto Istember. Og sa Visayas area, usab, naapo dito, ato ang kaubanan, og ato ang congregation sa atong senior pastor, no? Ang iyang address makita sa Grace Christian Church, Bohol Incorporated, number 12A Old Airport Road, Purok 4, Buoy District, Tagbilaran City. Ubos ka na sa pagdumala sa atong senior pastor nga si Pastor Bob Rio. Og dito usab sa Karkar, Cebu, anaa diha si Pastor Alisto. Dito sa Oroquita City, anao sab si Pastor James Amis Dano. Aduna usab kana siya radio program diha sa Oroquita o sa kasikwit lang mga lugar diha sa Calamba, no? So naapo diha nadia si Pastor James Amis ang pastor sa Kahanginan, no? Og sa Labason, Zamboanga, anao sab atong kaubanan diha si Pastor Dodo Valyenas. Kini nga programa, giabi-abi usab kini sa People's Radio and Broadcasting Services, 97.7 FM. Ubos sa pagdumala ni Pastor Mike Nyes, uban sa iyang mabibihon nga mga personnel, DigiWell, DigiGa, and DigiGov. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Pastor Roel Galio, Pastor Federico Andoy. Makig-uban usab kaninyo mga iksoon, sulod lamang sa usa ka oras og tunga. Boy na mo pa sa Fed, sa dili pa kita mo padayon sa atong pagtuon. Ato sa nga timbayaon ng atong mga listeners diri sa People's Radio and Broadcasting Services o sa ato ang live streaming. Salamat, Pastor Ruel. Sige, Pastor. Atong ginatimbaya ang tanan ng mga nagkasunod nining atong programa, ang kahibulungan ng plano sa Diyos, gikan sa lima ka probinsya sa Davao Region. Sugod kita sa Davao Occidental. Adunay mga kahigalaan nato din ha nga nagasunod nining atong programa, especially sa Malita area o Lagumit o padulong na dito sa Little Baguio, Don Marcelino o bisaman sa Kaburan. Usab din hi sa Davao del Sur, sa Davao del Norte, Davao de Oro o bisaman sa Davao Oriental.
Mayong hapon kaninyong tanan. O usab sa mga kasikbit nga region or province sa Butuan City, sa mga Balinas family, sa Cagayan de Oro City, mga Magto family, o usab sa Oroquita City, Magto family, o bisaman sa Dano family. And then sa Labason, Sambuanga, mga Balinas family, usab din na. Mayong hapon kaninyong tanan. Lakip na to ang sa Cotabato area, sa Grace Christian Church Balike, ubos pagdumala ni Pastor Nador Capablanca, o bisan man sa gidala usab nga simbahan ni Pastor Toto Milsar Estimber sa Minsayap, North Cotabato usab. O usab sa mga kaigsuunan ng mga kaiglesyahanan diri sa Davao Region, Grace Christian Church Alcantara, Grace Christian Church Panabo, Grace Christian Church Ula, o bisan man sa Grace Christian Church Samal, Tugwak, no? Lakip na usab ang Grace Christian Church overview ilang o ang bagong gisugdan sa New Visayas, Santo Tomas, Davao del Norte. Mayong hapon ka na itong tanan. O alang usab sa mga laing probinsya, alimbawa sa probinsya sa Camiguin, yes, mayong hapon sa tanang mga nagasunod nining atong programa, ilabi na sa mga pariente din na to, no? Mga Camiguin family sa Camiguin o sa mga kahigalaan nga pastor usab sa Camiguin. Lakip na usab na to ang sa Bohol kay Pastor Bob Reyo o tanan nga mga membro din na sa Grace Christian Church Bohol Incorporated. Lakip na mga daughter churches o sa Cebu usab, no? Sa mga kasimbahanan nga kauban nato di sa Cebu. Well, mawala man ka na ang atong ginatimbaya diring area, Pastor Ruel. Akong ihatag sa imuhang panahon para sa atong streaming live, Pastor Ruel. Okay, salamat, Pastor Fed. Unahon ako pagtimbaya ang atong mga viewers, no, sa Facebook Live, diri sa Grace Christian Church Panabo. Daghan po nagtanaw na to diya atong mga kaigsuunan diya sa diya kang Kristo o diya sa overview ilang. Salamat mga igsuon sa mapinadayunon nga pa subay o pagsunod nining atong programa o diya sa Sultan Kaimin, Marbel, South Cotabato, si Grace Harry o mga Budigas family o Dihuan family. Salamat kayo na nagasunod po mo niining programa. O diha po, kasikbit niya ng lugar po, diha sa Lamsugod, no? Lamsugod, South Cotabato, mga De La Cruz family diha, no? Salamat kayo, mga ikso ni Atinets, no? Na nagasubay o nagasunod po sa atong programa. O ganto na kita sa atong live streaming na to sa international. Diha sa Honolulu, Hawaii, Ongki, Villarujo, and Villanueva family. Salamat sa imong sa inyong pagsunod sa programa. O Las Vegas, Galios Clan, sa Missouri, Uncle Rudy, and Auntie Maymay Cisneros. Salamat sa pagsunod sa mong programa. Pastor Fed. Okay, lakip na to si Pastor Nonoy Arsinas diya sa Virginia and family. Usab sa Canada, si Sir Anuver and family, Sister Eden. O usab sa Thailand, yes, kay Grace Tagaylo and family, Boss Bon Castañeda and family. O nao kita diri sa Japan, yes, kay Ian Rolrata,
and family og lakip na usab kay Jeriwel Andoy og nain nadugang natong usa din ha karon. Yes. Si Jester Andoy. Pastor Jester. Sa Japan. Atong gikauban diri pero karon nanas Japan. Nanas si no? Sa Japan. Salamat sa Ginoo. Pastor Jess. Kabalo ko nga ang Ginoo na koy plano nimo diha, no? Yes. So, kuan lang yun. Si tawag niya akong panabagon kanang subay lang gis kapabuton si Ginoo kay amen, amen. Yalaw mga nabot ka diha, nagi katuyuan ang Ginoo pod, no? Yes, so mayong hapon diha sa Japan. Napay uban diha Pastor Rowell? Ingon lagi si Pastor Jester, Pastor nga, medyo tugnaw diri, kuya. Tugnaw gini ha. No? Yeah, Pastor Rowell, ang uban pa na itong mga kahigalaan diya sa Japan, murag ikaw ang nakaila, Pastor Rowell. Yes, si Sister Ira and si Mr. Si Brad Caso, o duha ka mga kids, maayong usaba dito karon Pastor, gabi na. May hapon, yapon, 1 hour advance ang sila. Murag alas 4. Alas 4 sa ilaha karon siguro. Yes, mayang hapon. Si Janto o si Richard, mayang hapon usab, no? O kinsa pa ba ang... Kay Rosel, no? Yes. Rosel Nagahara. Rosel Andoy Nagahara, no? Yes. Yes, napuliha sa Japan gihapon. And then there is Singapore, si Chelo Tambi. And then sa Hong Kong, Pastor Rowell. Yes, si... Sister Shirley o Sister Banjing, no? Yes. Padayon niya po sila nag-subay. So, maukini, o bisan man sa Saudi Arabia, doon na kita iduha ka nagasunod usab sa itong programa, Pastor Rowell, si Janjan Andoy Padyanto, o bisan man usab si Melodia Manangka, no? So, nagasunod usab ka na sa itong programa. Salamat sa pagsunod sa mga programa, mga Ikson. O, dili po din nato kalimtan, Pastor Rowell, ang akong mga classmate, Bats 8081. Sige, Pastor. So, si Ide Arellano, Maribel Magno, Charito Ribuc Yorado, Charito Pasaul, Amelita Rizales, Angelita Relacion, Edita Sevilla, Noel Lumusbog, Boy Labador, Ronald Durdas, Dodong Amora, Bin Tambala, Lalin Espina, Nimfa Horumat, Merlinda Balbutin, Francisco Monserrat, Arnolfo Vivero, Gina Pintor, o bisa man si Arlene Garcia. Mayong hapon kaninyong tanan, mga classmate. No? Mayong hapon. Og magapanghinaot kami nga ang Ginoo gyud naana sa atong mga kinabuhi. Dabaw ra na sila tanan, Pastor? Wala. Tuwa na sa Amerika ng uban ni Pastor Rowell, sa Hawaii, Manila. Nagkatibulaag na ni Pastor Rowell. Bisag-asa na ning dapita sa mundo. No? Well, I do not know kung kining uban magkakita pa ba kami ini nga murag di naman ato mahibaluan ang panahon sa ilang pagbisita din eh. Pareha nining Maribel Magno o si Lalin Espina. Lalin Espina murag sa Europe ni siya, murag sa Spain kini siya. So salamat gyud sa Ginoo Pastor sa live streaming no. Kinikahimanan nga gi-provide sa Ginoo. Wa nagyoy imposible ang tanan. Oh, tinood ka na. Nagyoy pamagi nga pwede na tong mai-contact sila gyapon. Yes. Well, maula man ka na Pastor Rowell, ihatag na ko sa imuha ang panahon. Okay, doki. Sa so tanang mga listeners po diri sa People's Radio and Broadcasting Services, mga loyal nga mga listeners ni ining programa o ni ining stasyon, kung asa man mong dapita karon ako nagaampo og nagapahinaot nga namos kapiskay sa panglawas mga igsoon kay medyo naagoy hinungaw sa bagyong paeng no so medyo maulanon nga kapunon karon atong ampuan natong mga igsoonan sa laing dapit kay medyo dabi ang damage sa baha no labi na gyud sa atong kasikbit nga lugar diri sa Cotabato area oh no og diya sa Luzon Visayas no og sa Luzon. So mag-inampoy lang ta no nga wala gyoy mga severe nga damages niining bagyo ang paeng no. So kung asa mamong dapita karon diri sa Davao region, I mean sa Davao del Norte, Davao de Oro o partly sa Davao region no, District 1 and 2 and 3 maayong kapuno ninyo maigsoon. No? Bueno Pastor, sa dili pa kita magsugod aduna ba tay panag-awit? Yes, aduna kami special nga awit alang kaninyo, not my will but your will Lord.
ones, I am willing to follow your will in my life. I am willing to do, I am willing to go whatsoever your will in my life. Here I am, use me, Lord, you're my Lord. Hardship and darkness, still I'll follow your will. There's a danger and sickness, but my mind now is fixed. I am willing to do, I am willing to go whatsoever your will in my life. Here I am, use me, Lord, you're my Lord in my life. You're the King in my life. You're the King in my will. I am willing to do, I am willing to go whatsoever your will in my life. Even in sadness and goodness, I will honor your name. Even in death and in tragedies, I will glorify your name. I am willing to do, I am willing to go whatsoever your will in my life. Here I am, use me, Lord, you're my Lord in my life. You're the King in my life. You're the King in my will. I am willing to do, I am willing to do whatsoever your will in my life. I am willing to do, I am willing to go whatsoever your will in my life. Okay, mo katong awit nga naguluhan, not my will but your will, Lord. Amen. So kana nga klase nga statement, Pastor Ped, wala na gyud nagi kawilihan sa kalibutan, no? Yeah. Diretso-diretso na gyud ang pagpangalagad sa Ginoo. Bigay tanan na gyud na, Pastor Ruel. Oh, sa kuan pa kanta pa, bigay todo na, no? So salamat sa Ginoo niya nang maanindot sa mensahe sa awit. Bueno, mga kaigsunan, sa dili pa kita magsugod sa itong pagtuon, ato sa hangyoon si Pastor Fady sa opening prayer. Okay, mag-aampo kita. Amahan na mo nga Diyos, salamat yod sa mga opportunity nga ginhatag nga sa among mga kinabuhi. Nga din, aduna kami mga panahon sa pagpangalagad nga kanimo, ilabi na sa pagdala sa imong pulong, alang sa mga katawhan nga positibo nga magatuon niini, ug bisan man sa mga katawhan nga nagkinahanglan sa imong kaluwasan. Father God, thank you so much for this opportunity. Usa ka malipayon nga panahon alang kanamo nga din magapangalagad nga kanimo, magasunod diha sa imong kabubuton. Ug salamat Heavenly Father, bisan man sa imong pulong nga din amo usab nga pag batbaton karon ni Pastor Ruel, sa dugang nga kaalam nga imong ihatag ni kanamo, ug sa kaalam nga imong ihatag sa mga nagapaminaw o kanamo nga tanan. Salamat nga kini nga panahon, kini nga oras mahimo kini siya nga valuable alang sa imong mga mata. Ug ilabi na Heavenly Father sa bima sit judgment nga din dili unta kini mahimong kawang sa diyang matubang kami sa imong hukmanan. Among ginauli kini nga panahon nga naka nimo, salamat Heavenly Father sa matag-usa
nga positibo sa imuhang pulong, dili lamang sa mga katawhan din sa Davao Region, Davao City, Mindanao, Philippines, kundili apil na usab ang mga kanakan nimo sa nagkalain-lain ng mga dapit sa tibuok ng kalibutan. Akong ginatugyan nga na kanimo, bisan man ang among panahon nga dili kayo maayo karon, adunay mga lunop sa nagkalain-lain ng mga dapit, adunay bagyo, but we pray, Heavenly Father, nga din ikaw magatabang yun sa tanan nimong mga kanakan. Maghikling ka namong tanan gikan sa tanang mga kadaotan. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan ng madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Ginoo, ug atong manluluwas. Amen. Amen. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug kauyukan, ug mutungkad sa una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrohanon 4:12. Bueno, mga kaigsunan, mayong hapon pag-usab kaninyo. Maayong madag-umong hapon or maulanong hapon, no? Tungod yes. Kay resulta sa hinungaw sa bagyong paeng, no? So, inampingay kita diya, mga igsunan. Bueno, sa walay paglangan, ato nang balikan ang ato ang mga gipambiyaan nga mga topiko. Remember nga atong itunan sa milabay nga Sabado, mao ang gitawag og Doctrine of Crowns. Among gitakil ni Pastor Fed ang letter A ni ato, no? Ang gitawag og The Principle of Time and Place of Rewards, or itawag na siya Operation XYZ. Ako ihatag ni Pastor Fede, no? Ang pag-review ni aning number one nga gitawag og X. Okay. O gitawag og The Rapture of the Church. Okay, salamat Pastor Rowell. Basin matingala kamo nga nung gibutangan ka ni siya og the principle of the time and place of rewards, Operation X, Y, and Z, no? Kini sa katuyuan nga aduna kita'y ma-impart nga kahulugan niini o ganong gitawag kinig X tungod kay ang rapture of the church, walay usang nahibalo niini. Anon siya. Mm-hmm. O busa, gitawag kinig siya o X, no? No one knows the rapture of the church. O busa, gihiskutan diri sa 1 Thessalonians 4:13-18, we do not want you to be uninformed, brethren, about those who are asleep, that you may not grieve as though there is who have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who have fallen asleep in Jesus. Mm-hmm. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord shall not precede those who have fallen asleep. Verse 16, for the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Therefore, comfort one another with these words. Now, to talk about the rapture or being the rapture generation sometimes is a destruction to our proper functions of living one day at a time. Usahay, kining gitawag na to nga kita na ang rapture generation, usahay, makadisturbo kini siya sa atong Christian way of life. Mm-hmm. Nga naman, usahay, masubraan kita o pagtutok sa gitawag na to panahon, o dili na kita makatrabaho sa angin na itong pagabuhaton sa kabubuton sa Diyos. But it does not mean nga we are not excited about the coming of the Lord Jesus Christ. Yes. We are excited for His coming. But while we are excited for His coming, kinahanglan nga mahibalo kita mo gamit sa atong adlaw one day at a time nga mahimaya ang Diyos sa tagsa-tagsa na ito kang mga kinabuhi. Amen.
Meaning, Pastor Ped, while waiting sa maong rapture or pagsakgaw, kinahanglan magbuhat yapon sa gusto ni pabuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Yes, kung pwede kanang usa ka adlaw, one day lang, no? Ayaw lang tinud-a nga murag kuan apilo na nimo gunahuna ang sa sunod semana o sunod bulan. Di nimo na makaya. Yes. One day at a time. Ang karong adlaw buhata ang tanan nga mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Mm-hmm. And then pagkasunod adlaw na pod, buhata na pod ang tanan. Kay kung tingubo nimo ang usa ka bulan, maghalo na dito, muapil na itong imong mga kabalaka hinoon dito sa umalabot ng mga bulan. One day at a time lang, mga kaigsoonan. Yes. Yes, ang giingon diri sa verse 16, for the Lord Himself will descend from heaven. Ang atong Ginoo gayod, nagasaad mangod siya ni ini Pastor Well, bisan man sa John chapter 14 pa, nagasaad gud siya og ganyang saad iyam yung pagatumanon og samtang nagasaad siya dito nga musaka siya sa taas og magaandam siya og luna alang kanatong tanan. Mm-hmm. Og dugay-dugay na baya pud ang iyang pagadto sa taas sa langit mag 2000 years na baya. I do not know kung wala pa niya ma-prepare ang tanan, sigurado ko ready na ang tanan. Siguro ang puyana nato dito Pastor Well naka-plaster na to tanan. Busa, pag-ingon niya nga, muandam ako og luna alang kaninyo, muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Og kung, kanang word kung din ha, makaandam na ako og luna alang kaninyo, mubalik ako pag-usab, aron kuhaon ko kamo. So, muna'y nindot din ha, nga saa din ha. Yeah, the word mubalik ako is imminent. Imminent. Uh-huh. Mm. Pero sure. Yes. Sigurado. So, busa mingin siya nga, din sa verse 16 sa 1 Thessalonians, for the Lord Himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. So, ang unang event nini, katong mga nangamatay, yes, hinumdumi ha, nangamatay nga Kristohanon. Dili tanang nangamatay ang mabanho diri, no? Kundili, ang nangamatay lamang nga Kristohanon. Kaningingon, and the dead in Christ. Na namay dead without Christ. Pero katong dead in Christ shall rise first. Mga so, nangamatay diha kang Kristo. Oh, nangamatay nga Kristohano ni siya. Mga nangamatay nga diha kang Kristo Jesus. So, mabanhaw ni sila. Katong mga nangamatay nga way Kristo sa ilang kinabuhi, dito mapin sa pagkabanhaw. Aduna sila'y pagkabanhaw, pero dito na po sa pagkahuman sa 1,000 years, sa millennium. Yes. So, layo na kayo ang ilahang pagkabanhaw. Pero ang mga magtutuo ni Kristo, yes, sila ang unang mabanhaw kung naman sila sa kamatayon. Okay. Sagad ba ya, Pastor Fed, sa ubang mga pagtulunan nga nagtuo sila ba nga ang paghukom sa magtutuo o sa dili magtutuo, usara? Usara. Na, dili pwede nga usahon na siya. Kay yes. Ang 2 Corinthians 5:10, naghisgot mahitungod sa Bimasit Judgment. Mm-hmm. Og ang Revelation chapter 20, 10-15, naghisgot mahitungod sa Great White Throne Judgment. Yes. Yeah, ang kwan ni bayan nila, ang gap bayan nila is 1,000 years. 1,000 years. Oh. Pwedeng layo ah. Mm-hmm. Pagkahuman sa Bimasit Judgment mo, gap sa 1,000 years, ngayon sa Great White Throne Judgment. Yes. Busa dili pwede mausa ang gitawag na itong judgment sa mga magtutuo o sa dili magtutuo. So, basing magunahuna lang ta dito nga... Usahon na tanan. Kausahon na ta o... Nakay-term ato sa una, ikurambos. ikurambos. No, tama, no? Dili pwede makurambos. Mm-hmm. Kay lahi ang paghukom sa mga magtutuo. Kay inanong lahi, Pastor Ruel, ang paghukom mangod sa mga magtutuo, dili parang maimpirno. Dili. Lahi ito nga hukmanan. Oo. Ang paghukom sa mga magtutuo mo ang paghinatagay o ganti. Yes. Ang hukman dito, ang imuhang good works. Oo. Kasi sa Bimasit Judgment, mag-away man yung human good o ang divine good. Yes. Subusa, sa Bimasit Judgment, hukman dito kung ang imong agi human good ba o ang imong agi divine good ba. Mm-hmm. Kung human good gani, nagapangalagad ka sa Ginoo, naka sa simbahan, pero human good, wala'y ganti na siya. Hmm. Pero kung divine good gani, nagpasabot, nga nagapangalagad ikaw sa Ginoo,
because of the power of the Holy Spirit inside you, and you are clean before the Lord, o tungod niya na sa imong pagpangalagad, limpyo ka sa tubangan sa Dios. Yes, madawat ka na sa tubangan sa Dios. O aduna ka na equivalent nga ganti dito sa Bema Seat Judgment, hangtod yes. na sa eternity. Oo. Sumo ka na ipagahukman na to. Nga nung aduna special nga paghukom sa mga magtotoo. Yes. O nga nung nga walay maimpirno din ni Pastor Ruel, tungod kay ang paghukom din, dili man to maghukom din tungod sa mga sala. Yes. Personal nga mga sala. Walay personal nga sala nga paghisgutan din ni sa Bema Seat Judgment. Yes. Mga magtotoo na dito na. Ang gisgutan din ni ang katong pagpangalagad na to nga dili madawat o pagpangalagad na to nga madawat. Maunay paghukman sa Bema Seat Judgment. Busa, i-evaluate ka na siya dito, o samtang i-evaluate ka na dito, ipakita ka na kanimo, halimbawa kung tawago na imong pangalan, ipakita ka na kanimo ang imong mga agi, gikan sa imong pagkaluwas, o hangtod sa imong pagkamatay, o gikan sa imong pagkaluwas, hangtod sa rapture. Ipakita ka na siyang imong agi. O ang agi nimo dito, sutaon ka na siya, iagi ka nagkalayo. Sumala pa sa 1 Corinthians 3:11 to 15. Apa naghisgot ka na, ang kalayo din ha, naghisgot mahitong sa evaluation. I-evaluate ang imong agi, o imong makita ang imong agi nga di hindi ay taphaw yun, why pulos, kakos, o sa Grego pa, kakos. O sa useless. In English, useless. Or binisaya, why pulos. So, yes. Walay kwinta. No? So makita dito ang mga kakos na itong agi, o mga agatos na itong agi. So makita dito sa Bema Seat Judgment ang mga useless na to nga mga agi o mga worthful nga mga agi. Katong na yung mga bili nga mga agi dito sa Bema Seat Judgment. Busa, sa Bema Seat Judgment, lahi ang paghukom sa Bema Seat Judgment kay pag hinatagay ugante. Samantalang sa Great White Throne Judgment, dili to paghukom sa pag hinatagay ugante, kundili paghukom ka to kung mato ba kasalinaw nga kalayo o muadto ba ka sa eternal state. So mo kanay kalainan dito, no? Kay na may mga buhi pang tao dito nga maapil sila sa paghukom gikan sa gitawag na tog gikan gyud sa kasaysayan sa tao sa Genesis ngadto na sa pagkahuman sa millennium. Yes. So dito na sila muadtubang sa Great White Throne Judgment. Kay kanang Great White Throne Judgment, Pastor Fid, ang giusa man na sila gikan sa panahon gikan kay Adan nga panahon. Og apil ka na antod sa kinatapusang taos kalibutan. Apil basta wala mo tuo, basta walay Kristos kinabuhi, usahon sila dito sa pag-upo. Usahon sila sa Great White Throne Judgment. So dito mag-usa sila, pero ang judgment mangud nila ni ana Pastor Ruel kung atong pagatanaon, murag mukilab lang ba. Pag wala kay Kristo sa imong kinabuhi, abrihan tong libros kinabuhi, nganong wala ka sa libros kinabuhi, kaya wala ka mutuo kang Kristo Jesus ngayong ginoog manuluwas, so, impirno. Wala ka mutuo kang Kristo Jesus ngayong ginoog manuluwas, impirno. So, moto ang judgment dito. Yes. Lahit sa Bema Seat Judgment kay ganti, natagay ganti. Ganti. So, dito, ang mutuo kang Kristo Jesus kay napamay physical body sa millennium, nga buhi, ang mito kang Kristo, mulusot siya nga to sa eternity future. Kung nabanhaw siya, pag atubang niya dito sa gitawag na to, Great White Throne Judgment, kaya na po yung namatay dito sa millennium, Pastor Ruel, nga mga magtotoo po. So kung namatay sila dito, nga magtotoo sila, ma-resurrect sila at the end of the millennium, sunod po sila sa gitawag na to, eternity future. Kay namang gihapon nga matay nga mga magtotoo sa panahon sa millennium, kanang gitawag natong millennial saint, no? And then kung namatay pud sila sa panahon sa millennium nga wala motuo kang Kristo Jesus, pareha ra pud sila sa nangamatay sa panahon sa iglesia nga wala motuo kang Kristo Jesus, panahon sa Israel o panahon sa mga Gentiles nga dito motubang sila kang Kristo Jesus, pero dito sila nga to sa linaw nga kalayo. So timan na to mga kakaigsoonan, ha? Lahi ang Bema Seat Judgment sa Great White Throne Judgment. Yes. In fact, kung imong basahon ang Bema Seat Judgment,
diri nakasulat sa 2 Corinthians 5:10 o 1 Corinthians 3:11-15. Samantalang ang Great White Throne Judgment dito gisulat sa hapit na gyud mahuman ang Biblia sa Revelation chapter 20 na 11-15. So meaning last days. Last kuno gisa last portion na siya at the end of the millennium na siya. Yes. Okay, so akong hatag kanimo Pastor Rowell, basi napaka ikadugang ni Pastor Rowell. Okay, so nag-escut pa man tayo ning number one, Pastor Fred, no? Mao ang rapture of rapture the church. Rapture of the church. No? So, puyo kay ni, kay in the twinkling of an eye. So, wayo ko na yung pamilok na egzon, mga sa mong dapita ron. Inana, kapaspas ang rapture, no? Yeah. Mas kusog pa siya kaysa speed sa light. Oo. Kay ang speed sa light, nag-travel siya 186,000 miles per second. Mm-hmm. Samantalang ang rapture of the church is just the twinkling of an eye. Yes. Murag ana ra hadjong ra. Kilapak, no? Less than second. Ana ra gyud, hadjong ra gyud kay na. Hadjong ra, less than second siya. So, ang kuyaw o katong piloto nga nag maneho anang eroplano nga 747 nga Airbus. Adako kayo. O dili na o Kristohano na mutiurok na basur. Okay, mawala man siya. O katong sakay nga dili man Kristohano, na kiyos po din na gayon na, no? Mga hadlok man sila niya na, kaya nawala naman piloto. Dive lang kalit, no? Mm. So, grabe. Tingala na sila, wala na direksyon ng ilang aeroplano. Oo. Oh. Grabe yun. Mm. So, kung kita, kung kinsa man mo'y nakakita itong left behind nga salida sa sini, inanag yun ang actual nga mahitabo sa gitawag o rapture, no? Nga, ang tanang mga magtotoo, no? Pagasakgawon yun niya. Kana ba yung event? In the twinkling of an eye, nanakapaspas ang mga panghitabo. It will happen anytime, Pastor Rowell. Oo. It will happen anytime. Yes, we do not know what hour, what day, but it will happen anytime. Sa atong panahon karon, nga din, ang gihatag ni Jesus Christ nga gitawag na to, pahibalo o warning, na ang tanan. Though, kung maghisgota, mahitungod sa sign sa iyang second advent, the more nga mutuo kita nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo, tungod kay mas una man ang rapture kaysa second advent. Una ang panghitabo sa gitawag pagsakgaw sa mga magtutuo kaysa mahitabo sa diyang, kasi ang second advent, magud Pastor Rowell, mo gitong pag tunob ni Jesus Christ sa gitawag sa Bukid sa Olibo. Yes. Pag-establish niya kingdom. Mo-touchdown yun siya dito. Mo-touchdown yun siya dito. Sikaraya, chapter 4 ba na usap? Chapter 14. 4? Chapter 14, verse 4. 14, verse 4. And then, samantalang, sa rapture of the church, dili manggod siya makaabot sa yuta. Naras siya sa first heaven. Naras siya sa first heaven, naras siya sa panganod. Murag, mukuan lang siya, no? Daw, mo na siya dito. O suspended siya diha sa panganod, Pastor Rowell. O sa kwan ba managhoy ra. Ana lang siya mga magtotoo. O morning ingon din ni Pastor Rowell sa verse 16 sa 1 Thessalonians. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God. And the dead in Christ shall rise first. Amo ni gisgutan. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Sa ito pa, siguro na yan ang panahuna, no? Basigdaghan kay panganod, Pastor Rowell. Kay, meet them in the clouds, man. To meet the Lord in the air. So, I do not know kung yan ang panahuna, ang clouds na yan ang panahuna, daghan kaayo sa dihang si Jesus Christ basig naa siya gipataliwadan siya sa mga panganod din ang panahuna magbitay siya dito sa kapanganuran og kita musugat ngadto kaniya sa kapanganuran. Yes. So mga kaisunan, kung nagapaminaw kamo niini karon, usa kini siya ka warning alang kaninyo kung kamo dili pa man andam o wala pa mo nakasiguro nga ma-appeal ka mo nining pagsugat kang Kristo Jesus kung magabalik man siya. Well, importante nga masabtan yun ni mo mga kaisunan nga ikaw, mahibalo ka. Kaya ang pulong sa Diyos,
mao ang pamaagi nga mahibaluan nimo ang imong kaugalingon kung andam ka na ba o dili pa ba andam. Kay lisod ba kay nang magtagna-tagna lang ta, murag nagbintot-bintot ta nga, maapil siguro ko, dili siguro. So, kung magbintot-bintot ka niya na mga kaigsunan, nagpasabot nga, wala gid kay kasiguruhan sa imuhang kinabuhi. Yes. So, dapat masabtan gud nimo sa pulong sa Diyos nga maapil gid ka. So, kinahanglan magtuon ka sa pulong sa Diyos. Mao katong subject ni Pastor Rowell kaganina, kanang pagtuon sa doctrine may tungon sa salvation, isa niya na is the simplicity of salvation. Simple lang kayang kaluwasan, pero ang mga tao, Pastor Rowell, muraga, wala nila may baluwi ang kasimple sa kaluwasan. Tungod sa kasimple sa kaluwasan, i-underestimate nila na, Pastor? Yeah, unsa ganitong usa, Pastor Rowell, it is like drinking water. Yes, it's just like entering a door. Yeah. Ang kaluwasan. It is like entering the door. Mm-hmm. It is like eating bread. Yes. Inanala so, ka simple. Once nga mukaon ka sa tinapay, kinsa ganyan tinapay, si Jesus Christ. Mm-hmm. Matupan ng Jesus Christ sa John 6:35. I am the bread of life. Mm. Siya daw ang tinapay sa kinabuhi. Kung mukaon ka nini nga tinapay, that means kung mutuo ka nini nga tinapay, nga mo si Kristo Jesus, may kinabuhi kang dayon. Muinom ka sa tubig kung giuhaw ka. Ang tubig magadagay day diya sa sulod sa imong kinabuhi, magatubod. No? Yes. Dili na ka pag-auhawon pa. O sa diyang musulod ka sa pultahan, dili ka pwede nga pugnan niya. Maka-enter ka yun. Yes. Grasya yun. Niya, usapan niya na, it is like receiving a gift. No? Igo lang ka nga nagadawat sa gasa sa Diyos. Wala ni mong itrabahoan ka na siya. Busa kung nalingla ka man sa imong pangunahuna nga maningkamot ka parang maluwas, mga kaigsunan, mga kahigalaan, dili ta magpalingla sa atong kaaway. Mao ka na ang lingla sa atong kaaway. Yes. Nga gusto niya nga kita maghago, maningkamot parang maluwas ta. Yes. O makalimta na to, nga doon na day usa nga nagabuhat para sa atong kaluwasan, nag-antos dito sa cross, o ka na mo lamang si Kristo Jesus. Yes. He is the only way. Wala yeah. nag-ilaing dalan para sa atong kaluwasan. Unya, siguro agad iksoon, nga maka-appeal ka niini, gitawag kong pagsakgaw kay kinibaya, kanang giisgutan diya sa kaning the word rapture, or sa awit pa nga, Diyos nung kadlawon, Muabot. Muabot. Di walay makatansya ni, no? Walay maka-estimate ini, no? Buna nga, be sure yun nga ikaw, magtotoo na diya kang Kristo. Kay ang atong kinabuhi, mga isoon, matod pa sa James 4:14, ang kinabuhi sa tao, daw sama lamang sa usaka inalis nga o nga sama sa aso. Nga yeah. sa pagka, magpadayag sa makadiyot o sa Ugunya, mahanaw. Mahanaw ra. Yes. Mm. Inanara ang atong kinabuhi, no? Kadyotra kayang kinabuhi, oh. no? So, kuan yun, siguro agyod nga ikaw magtotoo na aron makaambit o maka-appeal na nining number one nga mao ang pagsakgaw o rapture of the church. Kaying the word church, mga iksoon, mga magtotoo ni. No? Mm. Magtotoo diya ang Kristo. So, kung dili ka pa man andam, walay laing pamagi sa pagpangandam, maulang yun ang pagtuo kang Kristo Jesus. Yes. Ngayon mong ginuo o manluluwas. Ayaw nagdugangi pa, para itong parable of the leavened bread bitaw, Pastor Rowell. Oo. Nga, nanang tinapay, pero ginadugangan pa o ka ng pampatubo. Mm-hmm. Mm. Ang kaluwasan, ayaw nagdugangi pa. Yes. Ang kaluwasan is purely the work of Jesus Christ. O ang work ni Jesus Christ, ayun, nagpatubui pa, ayun, nagdugangi pa sa imong buhat o sa imong pagkamatarong. Mm-hmm. Once nga dugangan nimo sa imong buhat o sa imong pagkamatarong, dili na nagrasya. Nagpasabot nga wala ka mutuo sa kaluwasan nga purely the work of Jesus Christ. Yes. Nagtuo ka nga ang kaluwasan, imo din trabahuan. Now, kung imong trabahuan ang imong kaluwasan, mga kaigsunan, sigurado gyud ko, managna na kudaan, disgrasya kag yun. Wagi kaluwasan diya. Kay dili pinaagi sa imuhang pagbuhat nga makakaplag kag kaluwasan. Episodos 8:9, Tito 3:5. Kag kay mga kuna na. Yes. So muna, kasi usahay, maghunahuna gid ang tao, Pastor Will, nga dugangan gid niya. Yes.
mayo man nga mga lagad ta sa Ginoo sa diyang naluwas na ta, yes, maayo na nga mag kinabuhi kita nga matarong experientially. Dili po itong matarong nga self-righteous. Magmatarong ta experientially, yes, para sa itong reward in eternity. Importante na siya. Wala man talaga sulti din hinga, dili na ta makasala. Makasala pa man ta. Pero at least, mas gamay ang sala nga atong mabuhat karon nga nahimo na tang Kristohano, nahimo na tang magtutuo, nagatubo na ta sa pagkahamtong, kaysa una nga wala pa tay Kristo, nga ang tanan na tong mga gibuhat, puros lang yun kasalanan, puros lang yun human God. Walay madawat sa tubangan sa Diyos. But by now, mas gamay ang potential nga makabuhat kita sa sala. Mas daghan ang pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Mokan ay pinaka-importante sa atong kinabuhi. Busa, mga kaigsunan, dili na nato dapat sayangan ang panahon. Karuna ang panahon. Yes. Ang 2 Corinthians 6:2, today is the day of salvation, not tomorrow. Karuna. So dili na kinahanglan magpaugma-ugma pa ta. Kay wata na ibalo sa ugma, Pastor Ruel. Remember the sayings, no? Katong ingon nga, many people who seek God at 11th hour, but died in 10:30. Oh, late na. Late na. Nagtuo ang tao nga, makabot pa siya alas 11, pero kutob na din siya sa alas 10 imidya. So number of minutes lang, oh, Pastor Ruel. 30 minutes lang. Kanang imuhang decision nga, nagpalangay-langay ka nga, di ka muto ka ka Kristo pagka alas 11 na, nya imong kinabuhi ko to brother sa last 10 imidya, kanang 30 minutes nga imong sipyat dinhi sa pagdesisyon mo ni mudala sa imo dito sa linaw nga kalayo sa eternidad. Tinuod ka na. Walay. Oga. Walay sa tao kana. Walay. Eternidad yun siya. Walay. Utlanang bantayanan gina. Bantayanan. Mo ka na mga kaigsunan, well, gimakmak na to pag-ayo kinino, kay importante mangod niya sa rapture of the church nga, kung pwede lang ta, ma-appeal tang tanan. Kasi kung dili ta maka-appeal nini, usa ka pinaka-masulubon nga panahon sa atong kinabuhi, Pastor Well, kung dili kita maka-appeal sa rapture of the church. Yes. Busag hihatagan na to kinisig taas nga panahon. Nawali kita sa number 2 na, Pastor Well. Sige. Ang number 2 dere kining gitawag nato og y, XYZ man siya, mura po ni algebra da, no? So ang rapture x. Ang rapture x. Walay usa nga nasayod. Yes. Ang y kining gitawag nato og ang ato kinisiyang buluhaton unya dito na sa gitawag nato Bema Seat Judgment, Pastor Well. Yes. Pagkatubang na nato ni kang Kristo Jesus. Now, ang dere gisgutan dere gitawag ni siya the big genoflex. Ngano kahang gitawag og the big genoflex kini, Pastor Well? Hinungduman na to sa pagkatubang niya na to kang Kristo Jesus. Bisan ako, naghinam-hinam naman yun ko nga makita na ako si Jesus Christ ba? Pero pag-abot niya na, masurprise yun siguro ko ba? Ang akong pagtanaw niya na, murag dili siguro ko kalihok, dili siguro ko ka... para sa kuha siguro, Pastor Well, sa dihang makita na nako ang glory ni Jesus Christ, Pastor Well. Yes, ang isgutan dire, ang tanang mga tuhod, mga piko. Yes. Ang worship nga, grabe nga worship ka. Ang atong worship ka ron, Pastor Well, murag simple lang kayo no, sa atong pagsimba sa simbahan. Kuhan mata, nag-worship lang ta sa spirit and truth. But during ito that time, lang yun. Ang worship na to, mahimo na diyong actual. Nga din, ang isgutan din ha, for it is written, as I live, says the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall give praise to God. Mm-hmm. So then each one of us shall give account of himself to God. Nako, kuha na dito. Tigi na. Magtigi na yun dito. O, dili yun ni mo, niya ng panahon na, Pastor Well, mukalit lang o kapiko ang imong tuhod. Kuyawa, no? Sa dihang makita ni mo sa, ang himayang nakita raman ito na sa TV nga para nang muagi si Queen Elizabeth diya. Pag muagi sila nga di gud mo tanaw mudok ko ra gyud kay tungod sa highness ba. Pero dito sa dito niya sa langit mupiko ang ato ang mupiko ang atong mga tuhod, Pastor Robel. Makakita ta sa atong buhing Dios. Imagine that. Bisan ang pagkabalaan niya, Pastor Robel, nga makita nato
ang himaya ug ang kalipay nato nga nagmix tanan Pastor Well sa diyang makita na nato ang atong dugay na kayang gipaabot nga Ginoo ug manluluwas. Makaingon na gyud ka nga mauna gini ang Dios. Amen, mauna gyud ni ang akong gipaabot. Sayonan lang ka. Well, excited man gud Pastor Well kung imos yang gituuhan nga Ginoo ug manluluwas. Kasi kung gituuhan nimo siya nga manluluwas lang, murag dili pa kay ka excited. Kay sa imong kinabuhi, igo lang naghatag ang imong pagkamanluluwas o kaluwasan nga na kanimo. Pero kung gituuhan nimo siya nga imong Ginoo, nagpasabot nga He is the Lord of your life. Siya ang naga o sa imong kinabuhi, siya na gyud ang number one sa imong kinabuhi. Of course, excited jud ka. Yes. So busa niya ng panahon sa pag-atubang unya nimo dito sa gitawag atubangan ni Kristo Jesus. Yes, grabe ang worship, ang tinuod ng worship mahitabo dito, Pastor Well. Kuya Awa, no? Di na ko ma-imagine ang excitement na Pastor Fed ba? No? Ang giskutan din na Pastor Well, Ibrini, Shalbaw, sa ito pa mga piko ang atong tuhod. And then, and every tongue shall give praise to God. Yes. Matag dila niya na Pastor Well. Ambot mundang pabakang imong dila niya nag-ingon nga. Salamat yung Ginoo. Thank you yung Ginoo. Magsige na yung siguro kag-praise sa Ginoo niya ng panahon na. Kaya ang iyang gisgutan din ni every tongue shall give praise to God. Sa aktual. Karun, na maminaw tagpulong sa Ginoo. Kung yes, kung positibo ta, kuan ka kanang positibo ka sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mayon ka praise God, salamat sa Ginoo, o mapanalinginan ka, salamat sa pulong sa Ginoo, salamat God. Pero during that time nga nakatubang na ka sa Ginoo mismo, grabe ang imuhang expression sa genuine worship. Yes. Kay naa siya sa actual, naa siya sa imong atubangan. Ug busa diri sa Philippians 2:9-10, mingon po diri din Pastor Well, therefore also God highly exalted him. Bisan magani ang God nini. God highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name. Busa, ang pangalan ni Jesus Christ nini Pastor Well, ituboy gyud sa tanang pangalan sa tibok kalibutan. Why makatupong sa iyang pangalan? Kuya, ano? Siya, tinuod gyud nga pagadaygon o pagahimayaon niya ng panahona. Ug bisan magani ang God the Father, mag-exalt kaniya. And verse 10, that at the name of Jesus, gibalik na po diri, that at the name of Jesus, every knee should bow. Mga piko ginang atong mga tuhod. So kanang inyohang mga tuhod din ha, nga walay gamit karon dito, niyan ang panahona, dako kayo naggamit. Whether you like it or not, muluhod kayo dito. Sa diyang makita na to ang himaya ni Kristo Jesus. Dito makaingon na ka nga, God, muna gyud ni ang akong gipaabot many years nga di nagahulat ako sa pagbalik ni Kristo Jesus. Yeah. Ang mga tema na to, Dre, Pastor, kay sa ato ang anniversary, kay the time is near. Yeah. Niya, one day closer. Niya imuha kay in the twinkling of an eye. Kini gisgutan to karon. This is it na. Mo na ni siya. Kasi usahay mo yung tag the time is near. Katong Revelation 22:10 man to Pastor Well, the time is near. And then one day closer katong Titus 2:13. And then in the twinkling of an eye kining sa First Corinthians 15:52. Unya, kay kini, magapanghitabo naman eh. So muna, this is it na ni. Actual lagi ni. Actual na ni siya. So, gibalik diri pag-ingon sa Philippians 2:9-11, that at the name of Jesus, every knee should bow of those who are in heaven and on earth and under the earth. Sa'yo nang kanina. Sa ito pa, kinsamang mga tawhana din ha nga gisgutan, katong sa langit, naghisguto may tungod sa mga tuwa sa langit, mga angels, o mga tao nga, yes, tuwa sa bima si judgment, on the earth, nasa kalibutan, and under the earth.
and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. So muna yung panahuna, katong mga antikristo, katong di mo tuo ni Kristo Jesus, pasinsya gid mo, na nining panahuna, every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Now, I do not know kung sa worship na to karon, no? Kasi, every time nga magsimba ta Pastor Well, especially sa kanang gitawag na to, Domingo na to nga panimbahon, ako gina-emphasize gina na ako permanente sa mga kaubanan na to, mga kanakan sa Ginoo. Ugun sa gyud ang angay ng pagabuhaton, nga limpyo ta sa tubangan sa Diyos. Yes, pinaka-basic or basic pinaka-primary. Primary gina siya. Adunay searching, adunay pagsusi sa kaugalingon, pag-evaluate sa kaugalingon. Tungod dili mahimong real mangod ang worship kung adunay usa ka sala sa atong kinabuhi. Dili mahimong real ang worship kung mali ang atong mga motibo. Busa importante kayo nga limpyo ta, wala tay tinta sa sala sa atong pagsimba, ug nga ang atong motibo na insakto, diya lamang sa kahimayaan sa atong buhi nga Diyos. Nganuman, kinisya, muna ni siya nga worship ang hitabo dito niya. Kinahanglan tinuod na itong worship dinhi in the sense nga mo kinisya ang murag practice na to sa tinuod na itong pag-worship dito niya sa itaas, Pastor Ruel. Murag ko lang na ni Pastor, murag dry run sa ni. Kining ato karon, murag kung atong tanawon karon, dili pa mong good actual good, but dito real naman good, no? Pwede pa nga imuhang worship dere, wa man ka ni mao, pero dito, makita gini mo ang real nga worship dito, nga imuhang baba o nga imuhang lawas, mapiko imuhang tiil, ang imuhang pag-tanaw sa himaya sa Diyos, tinuod yun nga makausab sa imuhang kinabuhi. Ubusa ang imuhang mga baba, manggawas ang mga pagpasalamat, paghimaya o pagdaig sa atong buhi nga Diyos. So mo ka nang gisgutan din ha. So at this point, there are still no distinctions among believers. Yes. This is the only time when all of us have no distinctions and the same incorruptible body. So, atong nakita, nining panahon na, wala pa ikuan, wala pa distinction. Puros pa ta magtutuo dito. Yes, mga piko pang atong tiil, maghatag patag pagdayag o pagpasalamat. Apan pagkahumanon niya niini, aduna na'y distinction. Kaya nagadipindi na sa atong mga agi sa kalibutan, ugbusa, aduna na'y magtutuo nga makadawat o ganti. Yes. And then aduna na usay magtutuo nga di makadawat o ganti. Busa, padayon kita, Pastor Ruel, anhi kita sa ikatulo da, Pastor Ruel. Ugun sa metabo diri sa ikatulo. Muna ni ang Z. Oo, diri na ta sa Z. Kay ang rapture, mamaman to ang Y. Why? Pagsagaw. Wala pa distinction dito ha? Yes. Ang tanan nga mga magtutuo, magsimba pa sa itong buhay nga Diyos, mga piko pa nga itong mga tuhod. Yes. Puros tamang kabuhat pa niya na. Pero diri sa Z, adunay distinction din ni Pastor Well. Sige na, Pastor Well. Okay. So, katong gisgutan ni Pastor Freddy, Y to no, the big genuflex. Kani, Z, mo ang the judgment seat of Christ. Kadiri na. Sugun na diri ang tigi. No? Mano yung magtigi unsa, na. Unsa ang imuhang mga gipambuhat diri sa kalibutan. Human good ba? Human good ba? Or divine good? Diri na. Matod pa sa 2 Corinthians 5:10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may be recompensed for his deeds in the body according to what he has done, whether good or bad. Oh. Dari na. Kini, importante ni Pastor Well, unahon na itong tadad ning word nga good or bad, Pastor Well. Oh, sige. Kaya, kung dili na ito masabda ning good or bad din, lisod kayo. Kay basig naghunaw na ito nga ang bad din, katong nagbuhat ng krimen. Uh-huh. Nagpatay bata, nangawat bata, namakak bata. Now, hinumduman na ito nga ang bad din, dili ni bad nga nagbuhat og krimen. Dili. Bad ba din na, Pastor Well, nga nakasasulod simbahan, nagsimba ka. Oh, so, dili man na siya
krimen nga nakadto ka sa sulod sa simbahan. Pero nga nung gitawag siya bad, good or bad. Now, gikinahanglan nga muadto ta sa Grigo nga pinulungan ni ini para masabda nato og unsa kini. Yes. Ang good diri gitawag kini sa Grigo nga pinulungan og agatos. Agatos. Og ang pulong agatos, that means divine good. Divine good. Gibuhat nimo kini siya pastoruin nga limpyo ka sa tubangan sa Dios. You know what? Gibuhat nimo kini siya nga spirit filled ka, ang balang espiritu naga-influensya sa imuha. Og gibuhat nimo kini siya nga insakto ang imuhang motibo. Wala kay arrogance, wala kay approbation lust, wala kay daotang panghuna-huna sa imuhang isig katao o sa imong kaugalingon, o nga nag-yield ka sa kabubuton sa Diyos. Yes. O busa, mo kining gitawag agatos, divine good kini siya. Under the influence of the Holy Spirit. Under the influence of the Holy Spirit. Samantalang kining isa, kining badere, ang badere gikuha sa Grigo nga pinulungan nga kakos. Kakos. Ambot lang kung mutuo ba mo na mo. Pero sige, tanawa lang ninyo sa strong exhaustive commentary. Or strong exhaustive nga kanang itawag na ito Greek and Hebrew. Kay Greek and Hebrew ba yan ang strong diha? Kay kung tanaw ni mo na, masabta ni mo, kung sa dining bad sa 2 Corinthians 5:10. Mm-hmm. Nga kini dining bad nga gihisgutan diri, naghisgot di ni siya mahitungod sa imong agi, guwapo imong agi, pero useless. Yes. So, busa gitawag useless siya. Useless or worthless. Oh, walay bili. Walay bili. Walay bili. Nga nung man, Pastor, nga, mayo mo nung tanahon sa tao, ubang tao. Yes, tungod kay ang una niya ng rason, Pastor Well, either wala ni mo masabti o unsa human good or divine good. Ikaduha, posible mali ang imong mga motibo. Mm-hmm. Naaka dito, nagsimba ka kunuhay, naghatag ka kunuhay, pero mali ang imong mga motibo. O kaha, naaka dito, pero naaka isala. Tinod. Either sala sa imong panghuna-huna, nagkabalaka ka. Nagkabalaka ka sa imong mga estudyante o wakay pangbayad sa exam, naaka sa sulod sa simbahan. Posible, ingunana. So, pag-abuto niya sa gitawag Bema Seat Judgment, tataw o klaro maguna kayo kay sa Hebrews 4.13, gihisgutan man din na Pastor Well, nga sa mata sa Diyos, walay mga butang nga matago. Tanan klaro, o klaro sa iyang mga mata, ang binuhatan unya sa mata ko sa kanato. So kuya, ano, ang ginoorag yung makadistinguish o makadetermine. Siya rin ang makadistinguish atong mga panghuna. Ultimo atong panghuna-huna, yes. Mabasa niya. Pero sa mata sa tao, murag warag yoy. Oh, wala. Di malipat pa gani. Tanaw nila nga, religyoso, ginitawahanan ni, may ginang gibuhat. Pero ang ginaw na, nag-judge sa imuhang motibo, sa imong nahuna. Sa imong kinabuhi. Kinabuhi. Kung nakay sala. Kung nakay sala sa imong panghuna-huna niya, ning simba po ka ba? Nga nakasasa. Sulod sa simbahan, mabito nang abantayanan po ni Pastor Robel, kanang natay mga pagdumot bitaw sa atong isikataon, yung musimba ta. Bantayanan ni Pastor Robel kay hangtod nga dili ta maklear niya ng atong pagdumot niya ng tawhana, nagadto ta sa simbahan, wala ta kahibalo nga ang ato na yung pagsimba na dito, wala na ito'y bili, kaya nga naman, adun natin pagdumot sa atong isikataon, dapat maklear gina siya. Yes. Amo nang dapat gamit ko tag 1 John 1:9 ni ana. O kung pwede mo ato kita sa katao nga atong gikaaway kay parang mamalimpyo kita ba no? Ug moingon Pastor nga di sana ko na siya dumtar ron kay musimba sa ko, no? So sa mata sa Dios na ibaw kita gihapon ya na Pastor Well. Ug busa mga kaigsoonan, wala na ni, wala na, dili na panahon sa pagdumot ning atong panahon karon. Mm-hmm. Dili na panahon sa pagkasuko, dili na panahon sa pagtipig og mga sala sa atong kinabuhi. Panahon na ni siya sa paglimpyo sa atong kinabuhi sa tubangan sa Diyos. Din maka-invest kita sa mga gitawag pagpangalagad nga adunay value sa eternity. Dapat limpyo na kita sa atong pagpangalagad sa Diyos. Limpyo ang atong panghuna-huna, limpyo ang atong kinabuhi, spirit-filled kita, nag-yield kita to the Holy Spirit, parang atong pagpangalagad sa Diyos, aduna kini siya equivalent nga value.
unya dito sa eternity. Aduna equivalent nga ganti. Kay kung dili nato ni ingon niyon mga kaigsoonan, wa gitay mahimo kakos gitay nang agi nato sa kalibutan. Yes. Well, una nga bantayanan jud kayo kung nagapamuhat ka sa bulaton sa Ginoo. Yeah. Ang unang yung buhaton, self-judgment sa yun. Dapat yun. Mm. Hukman ang kagalingon, kung asa na ba kang dapita ron, espirituhanon ba ka, o nagkinabuhi ba ka nga gawa sa kabubuton sa Diyos? Oh, kay, double check sayang. Yun. Double check yun. Parani nga ito ang programa din sa radyo. Oh, tinote ka na. Ato ang balay, out of the way kayo. Oh. Nga, mwari ta din nga, doon ay problema sa Ginoo. Bisag mahadlok lang ta sa itong gasto, Pastor Rubel. Dili na lang ta mo dayon, eh. No? Kay gasto kwarta, panahon, no? Gasto ka back and forth. Kung magunahuna ka niya na, niya, disturbo ka imong mind, yes. Kay nagunahuna ka sa gasto. Wala kay bili, nganong nianhi pa ka din, eh. Wala'y pulos, wala din nga pampagaliya. Hinlo gid atong... Dapat limpi gid atong kinabuhi. Wagi sala. Morning experiential sanctification. Wa walay mala mga mali nga mga motibo, wala kay laing purpose ug amuan hi ko diri kay parang mangunani ayaw na no. Yeah, para sa Ginoo or kini tanan. Pagani nimo dinhi, whatever you do it all for the glory of God. Mao gyud na imong motibo, mao gyud na imong purpose. Oh. Sumala sa Colossians 3:23. Pero maguna-una pagani kag laing butang din ha, nga musikat jud ko ini. A provision last o unsa ba diha? Mga kaigsoonan, you are doing the right thing in a wrong way. No, Jud. Disgrasya tanya na, mahimu tanya na nga kakos. Useless. Why bili sa tubangan sa Diyos ang atong mga agi. So, busa, dito sa Bimasit Judgment, Pastor Rowell, aduna na distinction dito. Mm. Kaya kung ikaw nagabuhat ka sa insaktong butang, sa insaktong pamagi, natural na kay ganti. Inod. Huwag ako, nagbuhat ko sa insaktong butang, pero sa mali nga paagi, wala ko'y ganti ni Ana. Kakos gyapon. So, kitang duha, sa atubangan sa Diyos, pagkatubang niya nato ni Kristo Jesus, nanay distinction nga, mas iba ka kaysa kuha. Tungod kay, ang atong agi, mo'y mag-determine o kinsa kita sa malabot nga mga panahon. Ang imong pagpangalagad sa Diyos karon o yun sa imong pagpangalagad, mo'y mag-determine nimo og unsa ikaw unya dito sa eternity. Yes. Eh, hinumdumigi na. Mawag na importante din ha. So, mo ka nang gisgutan din, hino? For we must all appear before the judgment seat of Christ. Sa ito pa, ang matag-usa daw ka na ito, Pastor Rowell, muatubang unya dito sa hukmana ni Kristo. That each one may be recompensed for his deeds. Sa ito pa, aduna hinatagay ganti dito, Pastor Rowell. Nagyod. Kaya makadawat man siya ganti, sumala sa iyang mga binuhatan diya sa lawas. Na ugyon sa niya pag unsa nga mga binuhatan di aslawas, kini niya ang pagsimba, kini niya ang pag Bible study, kini niya ang paghatag, iyang pag kinabuhi nga matarong, pag-ayuda sa bulaton sa Ginoo. Yes, pag-ayuda sa bulaton sa Ginoo. Kining tanan dili mo guni useless. Ang mga tao kung magunahuna ka nga useless ni, wa jud kay mahimo, di ka kapangalagad sa Dios, pero kung huna-hunaon din muna siya nga opportunity, adun ay equivalent nga ganti kini sa umalabot. So, muna nga gitawag din, one may be recompensed for his deeds in the body according to what he has done based sa iyang mga binuhatan. Now, only two categories of believers exist at this point. Duha ka categories of believers lang yun ang makita nining panahon na. I-explain daw, Pastor Rowell, kung sa kining duha ka mga believers ang makita nato nining puntuha. Gitawag ni siya og mga winners and losers, Pastor. Yes. So meaning, the judgment seat of Christ is for all believers, gisgutan na ni Pastor. Pero, adunay duha ka klase. Kuha na siya. It's either carnal or spiritual ang maka-appeal ini. Oh. O gitawag po ni siya og kanang katundagag madawat, gitawag to og winner. Yeah, no. Pero kaning loser, mao ning mga magtotoo nga tanan mga binuhatan diri sa yuta nangasunog ra. Oh. No. So mao ning ingon diri nga which one you are all depends on your use of logistical grace from salvation until death to fulfill the plan of God, no? Oh, so ayang gisgutan din winners and losers nagadepende sa
mga magtotoo, of which you are all depends on your use of logistical grace from salvation until death to fulfill the plan of God. Sa ato pa, ang buot niya pasabot, nagadepindi din sa magtotoo o giunsa niya paggamit ang logistical grace ang gihatag sa Diyos ngadto kaniya. Yes. Gikan sa pagkaluwas o hantod sa kamatayon o hantod sa rapture of the church. Kung gigamit niya ang iyang panahon wisely, right, doing a right thing in a right way, then winner siya. Winner siya. Pero kung gibuhat niya ang right thing in a wrong way or wrong thing in a right way, losers gihapon siya. Mura po na ni Ogwan, Pastor Fred, no? Katong siya tawag ini, katong gitagaan siyang amo o talent. Talent nga lima, duha, o isa, no? Oo, tinod ka na. Well, Pastor Ruel, ang atong oras de Pastor Ruel, perting taasang na, dili, nagdagan, Pastor Ruel. Yes. Murag nagdali sa rapture. So wata ka bantay nga migukod naman dahil ang atong oras, perting paspasag yun. Ato na lang ipadayunon ang Z, no? Nga the Judgment Seat of Christ next Saturday. Sige. By the way, di ay announcement po, no? Kay nado naman dahil event de karong sunod Sabado. So dili na to, Next Saturday pag ini. No? Oh yes. Ang atong pagabuhaton karong Sabado is magplay lang kita, Pastor Well. Yes. Ipaibalo na to kanila, magplay kita recorded na lang atong ikuan. Recorded. Yes. Kaya doon na kita event karong Saturday in preparation sa atong 26th anniversary sa Grace Christian Church Tibungko. Yes. Okay, so mga kaigsunan, daghan pa kayo unta kami isulti din, no? Pero atong padayonon kini sa sunod nga panahon nga atong pag-aisgutan kini the Judgment Seat of Christ, no? O kung saan may tabo sa mga losers believers o sa winners believers dito niya sa Bema Seat Judgment. Yes. Pero wa naman kita'y panahon, Pastor Will, din hinagid kita sa atong ikaduhang buluhaton. Anhina kita sa opportunity usab sa mga nagkinahanglan og kaluwasan. Anhi kita sa dalan sa kaluwasan. Si Jesus mingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makadto sa amahan, gawas kumuagi kanako. Si Jesus lamang ang dalan, paingon sa amahan, o dili usab kita makadiretso sa amahan, kay kinahanglan nga muagi kita sa dalan, nga mao si Jesus Kristo. Si Jesus Kristo lamang, ang buktong dalan aron kita maluwas, o wala nailain pa. Ang buhat 4:12, nagaingon, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Si Jesus Kristo lamang ang nagpakamatay sa cross. Busa ang iyang buhat lamang ang makaluwas kanato og dili ang atong maayong buhat. Ang Tito 3:5 nagingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayong atong nabuhat kun dili tungod sa iyang kaloy. Giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. May upat ka punto nga importante kaayo natong masabtan. Unang punto ang kaluwasan dili mabayran sa bahandi o bulawan. Kini nagpasabot nga bisan kun ikaw pa ang pinakadato sa kalibutan, ang imong bahandi o bulawan dili makabayad o makapalit alang sa imong kaluwasan. Ang bahandi o bulawan walay mahimo alang sa kaluwasan sa tao, bisan gani si Jesus dili bahandi o bulawan ang iyang gibayad aron kita iyang maluwas. Mabasa na to kana sa 1 Pedro 1:18-19 nga nagingon, nasayod kamo nga gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang ang kawad-an og bili sa masasalapi og bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. Ikaduhang punto. Ang relihiyon dili makaluwas sa tao. Gihimo kini sa tao nga paagi sa pagkabut sa Dios, pinagi sa pagkareliyoso, pagkamatarong sa kaugalingon, pagsunod sa mga balaod, moralidad, seremonyas ug daghan pa. Apan kini mao'y dakong lingla sa atong kaaway nga si Satanas. Aron ang tao mubati nga murag luwas na sila tungod kay nagsunod sila sa mga pagtulunan, balaod ug mga seremonyas sa reliyon. Apan kini nagalipat lamang sa tao aron dili makita ang tataw ug klaro nga paagi sa kaluwasan nga pinaagi lamang sa pagtuo sa buhat ni Jesus dito sa krus. Niini nagtinguha ang tao sa pagbuhat og maayo aron maluwas.
nagsalig sa iyang kaugalingong paningkamot ug kusog. Tungod ni ini, dili nila makita ang kasiguraduhang dalan sa kaluwasan nga mao ang pagtuo lamang sa bugtong buhat ni Jesus. Usa kong kakongkretong pananglitan mao kini. Kun mangutana kita, luwas ka na ba? Sila mutubag kun magbuhat og maayo. Kini tungod kay ang ilang una-una mao man ang pagtuo nga ang ilang maayong buhat mao ang makaluwas kanila. Nataptan ni Satanas ang ilang mga mata aron dili makita ang buhat ni Jesus nga mao ang bugtong dalan sa kaluwasan. Higala, ang reliyon dili makaluwas ug ang pagpamembro sa reliyon dili makaluwas. Ang bugtong makaluwas mao si Jesus lamang. Si Jesus miingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makadto sa Amahan gawas kun moagi kanako. Ikatulong punto, ang kaluwasan dili buhat sa tawo. Ang Tito 3:5 ay nagingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Sa episodyo 2:9 usab nagingon kay pinagi sa pagtuod na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sang lit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Busa kini nagpasabot nga ang kaluwasan dili gayud buhat sa tawo. Ang kaluwasan dili tungod sa atong paningkamot. Ang kaluwasan dili tungod sa atong pagkareliyoso. Ang kaluwasan dili tungod sa tawhanong pagmatarong, kundi dili ang kaluwasan buhat sa Dios, pinagi sa espirituwalong kamatayon ni Kristo Jesus dito sa cross. Ngano nga ang mayong buhat sa tawo dili man makaluwas? Tungod kay ang tanang mayong buhat sa tawo sama lamang sa mahugaw nga trapo sa mata sa Dios. Ang Isaiah 64:6b nagingon, ug ang tanan namo nga pagkamatarong sama lamang sa mahugaw nga trapo. Ngano ka nga sama man lamang sa mahugaw nga trapo? Kinitungod kay bunga man lamang sa atong daang kinaiyang makasasala, ug ang atong daang kinaiyang makasasala dili kayang makaluwas kanato o makapamatarong kanato. Ang Roma 3:30-31 nagingon, ang dili mga Hudiyo nga wala maningkamot nga mahimong matarong at tubangan sa Dios, nakabaton hinoon nining maong pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Samtang ang Israel nga naningkamot aron mahimo silang matarong pinagi sa pagtuman sa balaod, wala hinoon mulampos. Kini nagpasabot nga dili nato kaya magmatarong pinagi sa atong buhat. Unsa usaw sab kailado nga teksto sa Biblia nga makita sa Matthew 7:21-23 nga nagingon, dili ang tanan magaingon kanako og Hinoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Ngano ka nga dili man makasulod sa gingharian sa langit nga unta nagpropesiya man sila sa ngalan sa Ginoo, na nagpagula siyawa pinagi siyang ngalan ug nakahimo pa og daghang mga milagro tungod sa iyang ngalan. Tungod kay dili kini mao ang pamagis kaluwasan, dili tungod niini nga buhat mamaluwas ang tawo, kay ang kaluwasan dili buhat sa tawo kundi dili buhat sa Dios. Unsa man dayon ang kabubuton sa Dios? Ang kabubuton sa Dios atong makita diya sa Juan 6:40 nga nagingon, kay ang kabubuton sa akong Amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita sa anak ug musalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon ug pagabanhaon ko siya sa kaulahian nga adlaw. Mao kini ang bugtong kabubuton sa Amahan aron ang tawo maluwas ang pagtuo sa anak nga mao si Jesucristo. Ikaupat nga punto, nagkinahanglan kita og manluluwas nga walay sala og kana mao lamang si Jesucristo. Siya lamang ang bugtong makaluwas kanato. Siya lamang ang walay sala nga nagpakamatay sa cross aron mabayran ang tanan natong sala. Siya lamang ang atong manluluwas ug dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Usa ka maulaw kung kita moingon nga kita maluwas tungod sa atong maayong buhat o pagkamatarong. Kadto bitaw mga Pariseo nga nagpakamatarong sa ilang kaugalingon pinagi sa pagsunod sa mga balaod sa daang tugon. Giingnan man sila ni Jesus diya sa Mateo 23:27. Alaot kamo mga eskriba o mga Pariseo, mga maot, kay sama kamo sa pinaputi nga pansyon nga sa gawas managpakita sa katahom apan sa sulod kini sila uno sa mga bukog sa mga patay ug tanang kahugawan. Kini nagpasabot lamang
nga ang atong pagkamatarong dili madawat sa Dios. Kini nagpasabot nga ang tawhanong pagkamatarong dili makaluwas sa tao. O dili maghatag nato sa kinabuhing dayon. Hinon, kini nagadala ngadto sa kamatayon ang walay katapusang pagkahimulag sa Dios dito sa linaw nga kalayo. Busa higala. Sabta kini, ang buhat sa tao dili makaluwas sa atong kalag. Ang pagkareliyoso, ang pagsunod sa balaod, ang pagkamatarong sa kaugalingon, o ang pagpamembro sa reliyon, kining tanan, dili makaluwas ka na to. Kundili, ang bugtong buhat ni Hesus Kristo sa krus, maul lamang ang makaluwas ka na to. Tungod kay ang buhat ni Kristo lamang ang hingpit. Busa, tuhi na si Jesus, ngayon mong maluluwas o maluwas ka. Kaya ang buhat ni Isaiah 31 nagingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay. Balikon ako pag-ingon, dili ang buhat sa tao ang makaluwas. Ang buhat sa tao dili madawat sa mata sa Dios bisan unsa man kini ka maayo o matarong. Kini bunga lamang sa daang kinaiyang makasala. Ang Roma 8:8 nagingon, ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya dili gayod makapahimot sa Dios. Busa, ang ikaapat nga punto lamang, ang sulbad niini, ang bugtong Diyos ng buhat lamang ang makaluwas sa tao. O kana, mao lamang ang perpekto o hingpit nga buhat ni Hesus Kristo sa krus, siya lamang ang nagtubos kanato. Sa unang Pedro 2:24, nagkanayon, siya mao ang midala sa atong masala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy, meaning sa krus. Aron kita mamatay ngadto sa sala o mabuhi ngadto sa pagkamatarong, pinaagi sa iyang mga samad, kamo nang ayo. Sa unang Pedro 1:18-19 nagingon, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang kinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang kawad-an og bili sama sa salapi og bulawan, giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. Ang Tito 3:5a usab nagingon, kita yang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy. Si Kristo nag-antos dito sa cross, siya gibiaybiay, siya ginagmalan, siya gipasipalahan, siya gikurunahan og tunok, siya gilansang sa cross. Labaw sa tanan ang atong tanang sala gitungtong sa iyang abaga, gikan sa alas 12 sa adto hangtod sa alas 3 sa hapon. Tulo ka oras ang pagbayad ni Kristo sa tanan natong sala, ug human niini siya miingon, natapos na. Makita na to kana diya sa Juan 19:30. Mao kana ang espirituhanong pagkamatay ni Hesus. Diyan siya nahimulag sa Diyos Amahan o Diyos Espiritu tungod kay nahimo siyang sadan. Pila ka bilyon, trilyon o quadrilyon baka ng mga sala sa tanang katawhan sa kalibutan gitungtong sa iyang abaga o gipasangil kaniya. Busa si Hesus na imong sadan o tungod niya na ang Diyos ng Amahan o Diyos ng Espiritu nga walay kalipay sa sala, mibiya kaniya. Niini nga panahon si Jesus misinggit og mingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Gibiyaan si Jesus sa Diyos nga Amahan o Diyos Espiritu, tungod kay nahimo siyang sadan, ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan na naaka niya, tungod nini si Jesus nakabaton og Espiritu hanong kamatayon sulod sa tulo ka oras. Mao kini ang nakaluwas kanato, ang bugtong buhat ni Kristo sa cross, sa pagtubos o pagluwas kanato. Dili ang atong buhat ang makaluwas, makaulaw kayo kung ang tao mo ingon nga maluwas siya tungod siyang buhat o maluwas siya tungod kay matarong siya. Kana may usa ka pagpasipala sa buhat ni Hesus. Sama ra nga miingon siya nga dili pa igo ang buhat ni Hesus sa cross. Apan si Hesus miingon, natapos na. Titilistay. Makita kana diya sa Juan 19:30 nga buot ipasabot na hingpit na ug wala na dapat idugang ang tao kay gitapos na ni Hesus. Ang tao igo na lang mutuo sa buhat ni Hesus aron siya maluwas. Busa si Hesus mingon diya sa Juan 11:25 ngadto sa 26. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi nga nagasalig kanako dili na gayud mamatay. Mutuo ba kita nini? Ug kun mutuo kita, nan mabuhi kita, maluwas kita ug makabaton kita sa kinabuhing dayon. Ang Juan 3:16 ngadto sa 18 usab nagingon,
kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan dili aron ang kalibutan iyang paghukman sa silot kun dili aron ang kalibutan maluwas pinagi kaniya. Ang mosalig kaniya dili paghukman sa silot apan ang dili mosalig kaniya hinukman na sa silot kay wala man siya mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Usab sa Juan 3:36 nagingon ang mosalig sa anak may kinabuhi nga dayon. Busa higala kung nasabtan nimo kini karon, ayaw na ipalabay kini nga panahon. Tumuo ka na kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Mga buhat 16:31. Pinagi lamang sa imong huna-huna kung mutuo ka kang Hesus. Maluwas ka bisan sa usa lamang ka segundo. Si Hesus mingon, kung mutuo ka mo kanako, dili ko gayud ka mo isalikway. Juan 6:37. Sa 1:12 usab nagingon apan sa tanang midawat kaniya sa tanang mituo sa iyang ngalan kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Busa tuo kang Hesus karon higala mao kini ang pinakamaayong desisyon sa imong kinabuhi nga magdala kanimo sa kinabuhing dayon kauban sa Dios. Kung buot kang mudawat kang Ginoong Hesus, sunda kini nga pagampo. Amahan nga Dios, ako magatuo na kang Kristo Hesus nga akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa imong pagluwas kanako ug paghimo kanako nga tao nga imong mahimutan. Kini akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Hesus. Amen. Higala kung ikaw nagaampo nini karon, ikaw na luwas na sumala sa Tito 3:5, Episodo 8:9, buhat 16:31. Ikaw anak na sa Dios, sumala sa 1:12, ikaw anak ang Kristo. Og si Kristo anaana sa imong kinabuhi, sumala sa 1:14:20. Aduna kami espesyal nga awit alang kaninyo. Sa ilong ng sa krus, arungin
tugap Jesus tuon mo ba linasya kalusan na layo ang kunyon na ba tugap Jesus maluwas ka sa ibang sa krus iya tanang mga sana kipuhat ng tanan sa ibang sa krus arun iyat ang matubos sa ibang sa krus iyan hindi ang tubos ang pagkayat sa tanang mga sana sa ibang sa krus arun iyat ang matubos arun iyat ang matubos. Mao kitong awit nga naguluhan si Jesus ang dalan sa kaluwasan. Amen. O wala nagyoy lain pa. Wala na, wala na. Kaya ang salvation package, si Ginoong Jesucristo ra yun. Amen, no? Amen. Bueno, mga kaigsunan, perte na yun ka kapo sa oras. O napay 25 hours siguro, i-apply na naman ni Pastor Fede. No? So, wala naman kita'y panahon, pero sa dili pa namo itakop ang mga programa. Ako sa nga timbayaon ang mga nagtanaw sa Facebook Live. Unahon ako si Jeric Mintel Fabianis, Jester Andoy, Reynante Lubiano, Pastor Reynante rin eh, no? Lubiano. Pastor Jester Andoy, naanan siya sa Japan karon. Pastor Jess, thank you so much. Nga, isang nana ka din na, nagasubay yapon ka sa atong programa. Na-miss ka na mo din eh, no? Sa maong programa. Kung igsoon sab sa Las Vegas, Yelen Oisal Galio, salamat sa pagtuon sa pinagi sa Facebook Live. Og si Igsoong Rona Ichabis Malabad, Siri Kabanwag, Kabahog, Kabahog, sorry. Sirilo Kabahog. Siri Kabahog. Og si Rudy Bini, oy, Igsoong Digong, no, salamat po sa pagsunod sa programa. Pastor Brendo Limuran, akong asawa si Beth Galio nagapamina usab, no? Marian Joy Kabigin sa dito ni sa Luzon. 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 Oh, wow. Pastor Boyet Leo Doronela. Salamat Pastor. Ma'am Nelly Hikiana, Maranata, Onyx Castro. Yes. Ako aning parente yon, no? Si Oni, no? Marlon Tantong Lagina, Lorena Pagara o Luage. Arceli Yang Tagusi Maniksik, si Serlina Gina Lubiano, o si Brad Jifty Laginan. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa programa, pinagi sa Facebook Live. Please like and share mga igsoon, aron daghan pa mapanalinginan ni ining programa. Bueno, wala na magita ay panahon. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, manamilit na kami diya kaninyo hangtod sa sunod higayon sa samang oras alas 2:30 hangtod alas 4 sa hapon adlong Sabado sa samang istasyon People's Radio and Broadcasting Services 97.7 FM, no? Ubos ka na sa pagdumala ni Pastor Mike Nyes, no? Kini nga programa ang tema ni is bringing Christian faith to life, no? Busa mga kaigalan, dili na gyud mi magdugay, no? Kay kining programa ang kaibulungan nga plano sa Dios manamilit na kaninyo antod sa sunod higayon, no? Makiguban kami diya kaninyo. Kini ang inyong alagad sa kinahanginan, Pastor Ruel Galio, Pastor Federico Andoy. Magaingon ang Dios magauban ka natong tanan. Salamat. Bye-bye.
ta malit mo nga ora kay ina. Naghahanggili na coffee loot. Naghang siya.